matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes karon pitsa 9 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, pagtukod og 71 ka core shelter unit sa barangay Dalipuga, sugdan sunod semana. Ordinansa sa pag-ila sa healthcare proxies sa mga hospital o klinika sa Iligan gipalabang sa unang pagbasa. Habcor Women's and Farmers Association midawat og sewing machine og mga panapton gikan sa CDLO. Former DILG Secretary Abalos gitudlo isip bag-ong cabinet secretary. Ex-NBI Chief andam nga motistigo sa trial batok Vice President Sara kung ugaling ipatawag. Sa gawa sa nasod, kanhi First Lady sa South Korea gihukman sa korte. Balita sa kinabuhing Kristohanon, kapin 20% sa mga born-again Christians nagtuo nga sagrado ang kinabuhi. Kini ang ulohang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sugdan na sa lokal nga kagamhanan pinagi sa City Engineers Office ang pagtukod og 71 ka mga single detached core shelter units ubos sa counterpart for Core Shelter Assistance Program sa Kalubihon, Barangay Dalipuga karong sunod semana. Ang proyekto nga gipondohan og 34,446,000 pesos ipatuman pinagi sa kontrata og gilauman nga mahuman sulod sa 140 ka calendar days. Sumala pa sa program of works o budget cost, ang proyekto naglangkob sa pagtukod sa 71 ka housing units, lakip na ang excavation, concreting, masundre, steelworks sa pag-instalar sa pultahan og bintana, ceiling og drywall, roofing, plumbing og electrical works og ang pagtukod sa septic vault og grease trap alang sa matag unit. Kini nga proyekto kabahin sa padayon nga programa sa LGU aron makahatag og disenteng kapuy-an sa mga benepisaryo sa Core Shelter Assistance Program o mapalambo pa ang pagpatuman sa mga housing project sa syudad. Gipalabang sa sangguniang panlungsod sa unang pagbasa ang usa ka sugyot ordinansa nga magmando sa tanang pasilidad sa panglawas sa dakbayan sa pag-ila sa healthcare proxies. Ang maong balaod nun, hiniusa nga giduso nilang Konsehal Nicole Kapangpangan, Committee Chairperson sa Justice and Human Rights, o Konsehal Michelle Sweet, Committee Chairperson sa Women and Gender Development, ubos sa titulong An Ordinance requiring the recognition of healthcare proxies by all health facilities within Iligan City. Pinagi niini nga balaod nun ang tanang mga hospital, klinika o uban pang health facilities sulod sa Iligan City obligadong muila sa itudlo nga healthcare proxy sa usa ka pasyente.
ang usa ka healthcare proxy mao ang gihatagan og legal nga katungod og otoridad sa paghimo og mga medikal nga desisyon alang sa pasyente kung ugaling kini anaa sa sitwasyon nga dili na makahimo sa pagdesisyon o pagpakigsulti tungod sa seryosong sakit o aksidente. Gi-turnover sa lokal nga kagamanan pinagi sa Cooperative Development and Livelihood Office CDLO ang sewing machine o mga panapton ngadto sa Habcor Women's and Farmers Association sa Barangay Dalipuga ning Bag-Ohay lamang. Suporta kini sa asosasyon aron mahatagan ang ilang panginabuhian, mapalambo pa sa kahanas sa pagpanahi o makadugang og kita ilabi na sa mga kababayenan o mga mag-uma. Ang inisyatibo subay sa Iligan Development Goal 4 ni Mayor Frederick Siao nga nagtumong nga makamugna o dugang trabaho o panginabuhian aron mapalambo ang ekonomiya o mahatagan og gahom ang mga pamilyang Iliganon. O karon sa balita sa kauluhan, gitudlo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si kanhi Interior Secretary Benhur Abalos isip bag-ong Cabinet Secretary kagahapon Hulyo 8 subling gibalik si Abalos sa gabinete human ang iyang pagkapakya sa senatorial race niadtong 2025. Si Abalos ang nagsilbi isip kalihim sa Department of the Interior and Local Government sugod 2022 hangtod sa 2024 og kanhi chairman sa Metropolitan Manila Development Authority sugod 2021 hangtod 2022. Nailhan siya sa pagpatuman sa mga reforma sa kapulisan, kampanya batok sa illegal nga droga o pagpakusog sa kakayahan sa mga lokal nga kagamanan. Isip Cabinet Secretary, pamunuan niya ang Strategic Action and Response Office o magsilbing tulay tali sa Presidente o sa lain-laing ahensya sa kagamanan. Ang posisyon ang subling gibalik human kining gibungkag ni Marcos sa pamaagi sa Executive Order No. 1 niadtong 2022 isip kabahin sa Right Sizing Initiative. Sumala pa sa Malacañang, nakatakdang manumpa si Abalos kagahapon adlaw o gilaumang maghatag og strategic advice kang Presidente Marcos sa mga nasudnon og pangkalibutanong isyu. Ang appointment ang miabot human ang usa ka tuig nga constitutional ban sa pagtudlo sa mga napilding kandidato sa piniliay. Andam nga motestigo si kanhi National Bureau of Investigation NBI Director Jaime Santiago sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kuno galing ipatawag sa Senate Impeachment Court. Sumala pa kang Santiago mo atubang siya kuno galing mag-isyu ang Korte og supina luyo sa nagpadayon sa ikatulong adlaw nga paghusay kagahapon Miyerkules Hulyo 8. May numduman sa ilalom kaniadto sa liderato ni Santiago girekomendar sa NBI niadtong Pebrero 2025 ang pagpasaka og reklamong inciting to sedition o grave threats batok sa Vice Presidente. Nag-ugat ang rekomendasyon sa NBI sugod sumala pay pagpanghulga sa ikaduhang pangulo ngadto nila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Aranita Marcos o kanhi House Speaker Martin Romualdez. Kagahapon formal nang gisugdan sa pagtuki ang nasong hisgutanan nga nakasaad sa Article 4 sa Articles of Impeachment. Niatong Martes nauna nang gihangyo sa prosecution sa impeachment court nga ipatawag isip testigo sila si NBI Director Melvin Matibag ug Office of the Vice President Chief of Staff Sulika Lopez. Gipadayon usab kagahapon Miyerkules ang cross-examination sa depensa sa gipatubang sa prosecution nga unang testigo nga si NBI Senior Agent John Mark Kakalilong nga nag-authenticate sa video press conference niadtong Nobyembre 2024 kung asa gilakbitan ni Vice President Sara nga aduna na siya gipakigsultihan aron ipatumba sila si Presidente Bongbong Marcos kuno galing adunay daotang mahitabo ngadto kaniya. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gihukman sa usa ka korte sa Seoul sa nasod sa South Korea ang kanhi First Lady nga asawa ni former South Korean President Yoon Suk Yeol
nga napahawa sa katungtanan tungod sa impeachment. Ang asawa sa kanhi Pangulo sa naasoy nasod gihukman sa korte og 7 ka tuig nga pagkabilanggo tungod sa nakalain-laing graft cases nga gipasaka bato kaniya. Kaniadto nga niaging mga hinukman gisentensyahan sa korte si former First Lady Kim Kyun-hai og 7 ka tuig nga pagkabilanggo human mahibaluan nga nidawat siya og mahalong mga bato kabaylo ang pabor nga ihatag sa administrasyon ni Yoon ngadto sa magregalo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa America Worldview Inventory 2026 nga bisan pa man sa kapin 50% nga dili oyon sa abortion, katunga lamang niini ang nituo nga sagrado ang kinabuhi sa tao. Sa 2,000 ka mga Kristohano nga nagpaila nga born again og nitubag sa nasong survey, 27% ang adunay pagtahod sa kinabuhi sa tao. Apan ana sa 25% ka mga Amerikano ang nagsulti nga wala nila gitan-aw nga importante ang kinabuhi sa tao. Bisan pa man nga ana sa 52% ka mga katawhan ang nag-ila sa abortion isip immoral. Ana lamang sa 33% ang gikatahong mga pro-life. O karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa Bagyong Inday anak ni memutang sa gilayong 940 kilometros sa Silakan sa Northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 175 kilometros matag oras, nga dunay pagkusukuso nini nga 215 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras. Samtang southwest monsoon ang padayon makaapektar sa Palawan, Visayas ug inguman diri sa Mindanao. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Aurora, Catanduanes, Eastern Visayas, ubang bahin sa Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, BRMM, Lanao del Norte, Sultan Kudarat, Sarangani, South Cotabato, ubang bahin sa Visayas, ug ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila, ug ubang bahin sa Luzon ang makatagamtam karong adlaw o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Ilabi na panahon sa kapunon, kini epekto sa extension sa Bagyong Inday, southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagina sa alas 5:33 ug musapon niya sa alas 6:30 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug miingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.